balak sa lalaking gikapoy. Baw. Dagan man unta babae sa kalibutan. Pero unsaon ta man nahalin ng uban. Nakita man nung kugwapa din sa silingan. Pero sa sobra kabuutan, pag nahadlok naman po sila ka masakitan. Unya kung upatol po ko sa babaeng musugot lang, sugton lagi ko pero basin panamas-tamasan. Diyaan dayon kung ma-feel niyang kulang. Diretso kang pulihan, dira maabtan og bulan. Oo, tinuod man nga nay laking panchikoy. Ang uban puli-puli gani. Pwede sa girl, pwede sa boy. Kunya kung ingana sila, anong diliman mo maluoy? Kung sa tong naninood, maupoy inyong itaboy. Mao na ba gyud na nga akong matangatan? Kana bitang uyon-uyon ra ka kung mabulagan. Kaluoy na ba karon sa lalaking may baruganan? Loyal man unta ka, pero kung di ka bulagan, balibaran. Kana bitong feeling nga naninuod na unta pero wa kay na daw. Ibuhat na nimo ang tanan. Gaampo na kaadlaw-adlaw. Sabi nimo malipayon siya kay swak inyong pagkagalaw-gaw. Pero nikalit lang sa isang iglap na hanaw. Ingon sila, okay ra na bay, makakita ra lay kaglain. Padayon nun daw ko sa akong batasan. O ang akong itsura, di man sad po daw alanganin. Pero, pila naman katuig ang milabay. Nawa na'y labing-labing. Wa na'y naibog. Nagkatigulang na. Wa na halin. So, kung ikaw babae, tapos nagtanaw ka aning akong balak, palihog daw kung usapan ang inyong gaingnon nga giahak. Kana bitong gaingnon ninyo nga ang tanan lalaki, babaero, o gapamakak. So piki lugar ning mga lalaki nga gipasakitan anang babaeng mangha. Gusto ka mo generalize pug ko nga ang tanan babae pariha? Di ba dili? Kay ang tanan tao lain-lain ug kinaiya. Busa kung dalaga ka o pareho ka nako nga gikapoy na. May pag mo PM ka nako ron para sugdan na nato ang pag-ila-ila. Time. Ganun ka pa Jimmy. Nga gusto man ni mo peme. Undangin na dapat isaba. I love pa Jimmy.